dukduk yung may sa Holy Spirit sa akong kinasuluran. 2 weeks na. Una, karoon na nga isoon, palahi sa takaroon nga Sunday. Instead mo padayon tas Book of Revelation, naalay message nga akong ipaabot sa inyo ha, nga nakapanalangin yun na kung maayo sud sa duha ka semana. So, sige po malandong, and then, di painumduman sa Ginoo sa iyong mga pulong, ani nga, naghisgot ani mga pulong ha, nga ako ipaabot sa inyo ha. Then, salamat sa Ginoo nga, sa nga, aning, ang iyang mensahe niya, makatabanggit sa ito ang relationship sa iya. Again, balik ko na ko, palahi sa taron, dili sa ta mag Book of Revelation, sunod Domingo na ta mag Book of Revelation, atong pasagdan ng Holy Spirit, sa punto. Okay, magkalimot tayo, Couples Fellowship next Sunday. Dalho ninyo, tanan ninyong mga paris, kay magkuan ko no, singan anang. Sige. Hallelujah, praise God. So again, balik ko na ko, Book of Revelation, next Sunday na. Karon ang ako mensahe paabot sa inyo ha, mao ang mensahe nga nakapanalangin sa kuwa for 2 weeks, mensahe nga nagsigi yung bangting sa kasing-kasing nga gustong ipaabot po sa Holy Spirit sa inyo ha. Okay, palihok kong ablis yung Bible. Exodus chapter 30. Exodus chapter 30 verses 1 to 10. Okay, pala kong basa. Matino? O magbuhat daw sa kaharan alam sa pagsundo o mitsinso sa kahoy na kasya mo aton mo. Ang itas ko nini o sa kamaliko o ang ilas ko nini o sa kamaliko ini ang pag-aupat kalang o ang gantong niini o sa kamaliko ang mga sungay nini pagkanayon sa mga gihapon o nabulos. O kalupan mo kini o lumsay bulawang at ibabaw o kang kumbong nini paglipot at usungay nini batong kini kung usa ka purnisa ng bulawan na paglipot. Patro, kung magbuha ka alam nini o durumakas simsing na bulawan sa ilalong sa purnisa nini sa durumaka panduko sa durumaka kilir nini pagkabuha ko mo aron sa pagsulot sa mga gayunganan kung pagadad ko ginip. 5. Kung buhaton mo ang mga gayunganan ng tao na akasya, kung kalupan mo ginip, kung bulawan. 6. Kung igamutan mo kini sa atubangan sa tapil na nasa dukong sa arka sa pagpamatuon sa atubangan sa laran. Sa pagpasikulin sa nga anak at magbaw sa pagpamatuon ng dito, pakiksagbo ako kanina. Si Aaron magsunog sa ibabaw ninyo ginsinso na mahumot o matagbuntang sa higa na pag-ayo siya sa mga lamparahan, magsunog siya niya na. Also, kung sa higa na magdagpo si Aaron sa mga lamparahan sa pagkagabi, magsunog usap siya din eh. Ang ginsinso na nagpatayon sa tubang na ikliwa, nato sa tibok niya mga kaliwatan. Maybe, dili ka mo maghalat sa ibabaw ninyo ginsinso ng lahi. Ni halag na sinunod, ni halag na katunod, o gili ka mo mag-iut mo sa ibabaw ni ito, o halag na gili mo. O sa ibabaw sa iyang mga sungay, magabuha sa iyang ni halag sa pagtapong sa salak, pagkusa sa matagpuli, pagpani sa tunod, sa halag o sa salak, na sa mga pasipuli, pagkusa sa matagpuli, na magabuha sa halag, pagtapong sa salak, halag ni ito, sa inyo makaliwatan, gili. Okay. Now, sa dili pa ko mapadayon mga igsoon, agi pa hinumdom, na ay mga topics diri nga atong maagian. Okay? Mga topics or tema nga atong maagian nga dili mo itima na to ni ining kabuntagon. So, kana nga mga topics or tema nga atong maagian nga dili topic na to ni ining kabuntagon, ato nang madiskas sa umaabot pang mga higayon kung kanon sa i-reveal sa Holy Spirit o itugot sa Holy Spirit sa ato ah,
tagaantag tayo sa Holy Spirit nga mo share taan ang mga butanga. But sumona ko pahinumdum ninyo kung namoy mga pangutana ang topic, isuspend lang sana, tutukan na tugmaing mensahe nga gipaabot sa Ginoo sa ato ang niining kamutangon. Okay? Sa dipan ako, expound. Ako sa basahon sa Inglesa. And thou shalt make an altar wood to burn incense upon, of shittim wood shall thou make it. Okay, verse 2. A cubit shall be the length thereof, and a cubit the width thereof. 4 square shall it be, and 2 cubits shall be the height thereof. The horns thereof shall be of the same. Verse 3. And thou shalt overlay it with pure gold, the top thereof, and the sides thereof, round about, and the horns thereof, and thou shalt make unto it a crown of gold round about. Okay. Verse 4. And 2 golden rings shall thou make to it under the crown of it by the 2 corners thereof, upon the 2 sides of it shall thou thereof, upon the 2 sides of it shall thou make of it, and they shall be for places for the staves to bear it withal. Okay, verse 5. And thou shalt make the staves of shittim wood and overlay them with gold. Okay? Verse 6. And thou shalt put it before the veil that is by the ark of the testimony, before the mercy seat that is over the testimony, where I will meet with thee. Verse 7. And Aaron shall burn thereon sweet incense every morning, where he dresseth the lamps, he shall burn incense upon it. Verse 8. And when Aaron lighteth the lamps at even, he shall burn incense upon it, a perpetual incense before the Lord throughout your generations. Verse 9. Ye shall offer no strange incense thereon, nor burnt offerings, nor meat offering, neither shall ye pour your drink offering thereon. Verse 10. And Aaron shall make an atonement upon the horns of it once in a year with the blood of the sin offering of atonement. Once in a year shall ye make atonement upon it throughout your generation. It is the most holy unto the Lord. Okay. Exodus 30, verses 1-10. Naghatag og instruction ang Dios kang Moses nga maghimo gitawag na to golden altar. Ayaw mo kalimot mga igsoon, sa Old Testament, balikon ako, sa Old Testament, literal ang tabernacle of Moses. Literal ang tabernacle of Moses, o ang tabernacle of Moses, gi-compose o gitawag na to outer court, holy place, holy of holies. So, muna siya ang tabernacle ni Moses, ha? Outer court, holy place, o holy of holies. Pag-abot sa New Testament, ikaw ako, mao ang tabernacle of God. Natay outer court, nagitawag na itong lawas na to, natay gitawag na itong holy place, gamao ato ang kalag, natay gitawag na holy of holies, gamao atong espiritu. Okay? So, ang Ginoo, He works by threes. Kasi pasabot, anak, tanawang Bible, ha? Kung sige sultis Bible, faith, hope, love, tulo. Father, Son, Holy Spirit, tulog ihapon. Way, truth, life, tulog ihapon. Outer court, holy place, holy of holies, tulog ihapon. Passover, Pentecost, tabernacles, tulog ihapon. Daghan yan as Bible, tulo-tulo. So ang tulo, ang pasabot ani niya, ang meaning aning tulo is pagkakumplito, completeness. So karon, balik ta. Dili na mo'y tema na to, pero ipasabot lang ta mo anadaan kay hinahinayon ta ni ko kay ning mga furnitures nga naasod sa tabernacle. Literal ang tabernacle. Okay? Literal po ang furnitures at that time. Karon, spiritual ang tabernacle, spiritual ang temple. Okay? Ang furniture sa sulod sa holy place is mauni. 7 golden lampstand, sa atbang, table of shewbread, lamisa nga naipan ang babaw,
Sa di pa sila makasood sa ulibulis na nagbabagya nga kurtina nga dako kay baga kayo nga gitawag nila veil. Unya sa tunga-tunga likod sa kurtina lang diris kurtina bali tulo niya kabuk furniture na as holy place. Golden altar of incense. Sa right side, table of showbread. Sa wala, ang 7 golden candlestick. Karon ang instruction sa Dios kang Moses is maghimo og golden altar of incense. Kining golden altar of incense, mga igsoon, importante ni kaistanan. Pertigyong importante ha ani. Kay kundi nini mo masabtan, di gyud matubag ang imong mga pangutana nga moingon ka, kadugay na nako nga Christian, pagkadugay na nako nga born again, ngano man dili man tanan akong pag-ampo nga tubag? Natubag na tanan ha sa kadaghang mga Domingo, pero tan-aw nato sa laing angle. Unsay explanation ani ngano man ni? Nganong ingon ani man nga sa kadugay na nako sa akong Christian life, wa may presensya sa Ginoo. What may power? What may anointing? What may wisdom? Nga naman eh. Matubag ang imong pangutana asa sa pulong sa Ginoo. Ang andama imong kasing-kasing unahuna ay tubagon ka sa Ginoo nining kabuntagon. Okay? Gisugo si Moses maghimo golden altar of incense. Unsa man ka importante ning golden altar of incense? Okay, inani ni siya ka importante. Kung walay golden altar of incense, wala kay kapatungan sa gitawag na to. Ako sa sumadaho na, sa di pa na to expound sa tagsa. Kung walay golden altar of incense, wala kay kapatungan sa gitawag na ko golden censer. Unsa man ang golden censer? Okay. Kakita mo sa karaan ng mga pari kaniadto, kanay daladalahon. Ang gibutang ang baga niya paghuman, gibutang incense, yana-ana. Ah, kita mo ana, ana-anaon pare. Oh, di ba? Sa karaan. Oh. Oh, paaso, paaso. Okay. Kanang iyang gidala, iyang manang ipatong dito sa golden altar. Butanga na niya burning coal, nagbaga nga uling, gikan sa brazen altar sa gawas, ibutang na niya sa golden censer. Pagkahuman ibutang na niya dito, ipatong na niya dito sa golden altar of incense, balik siya sa gawas, magkuha sa insinso. Okay? So kung wala kay golden altar, balikon ako, kung wala kay golden altar, wa kay kapatungan sa gitawag na to golden censer. Kung wa kay kapatungan sa gitawag na to golden censer, wa kay kabutangan sa insinso. Unsa man ka importante ang insinso, mga igsoon. Grabing importante ha ng insinso. Uy, importante kaya ng insinso ay. So sa di pa na to, kung anon ang detalye sa sinugdanan, sa golden altar, ato sa tanahon, unsa ni ka importante ng insinso. O unsa'y kahulugan sa insinso kung maghisgot ang word of God. Okay? Paliw kung ablis yung Bible, Psalms 141 verse 2. Psalms 141, verse 2. Palihog kong basa, Ana Rose. May my prayer be set before the light as sun. May the lifting up of my hands be like the evening sacrifice. Magbasa na eh. Sa ato pa, balik ko na ko ha. Atong tanawon sa Bible, unsay kahulugan sa insinso? Ang meaning niya is Bible, kung maghisgot ang incense, naghisgot na sa imuhang, gitawag na to, pag-ampo, or sa, in English pa, prayer. Pero sa karaan, anak, grabe kayo na sa karaan, uy, kung magbugaw sila, dautang espiritu, insinso gamiton. Nanay ka matuuran. Insinso niya, mga bata ni mong laagan kayo, niya manguli na tag-alasay sa gabi eh, na kay apuhan at tuuna nga
tuo kayo, di ka pasudlon sa bayo, di ka maasuhan sa insinso. Palabang-labangon ka sa insinso. O niya, itsahan pag-asin ang imong giagian. Haro, walay musunod nga daotang espiritu. O, mga demonato. Sa Old Testament po, Numbers, ha? Numbers chapter 16. O sa 1 Kings chapter 7 verse 50, ay nalang ninyo basang scripture. Ilista lang ninyo. Naiduha ka klaseng golden, naiduha ka klaseng censer. Ang gitawag na to brass, o ang gitawag na to golden censer. Ang golden censer, gigamit na siya para sa holy place o holy of holies. Pero kining brass nga censer, gigamit ni nila ni Aaron o ni Moses kunay katalagman. Katalagman sa ilang panahon nga mohampak sa mga Israelites kanang daghan kay mga matay, moingon na si Aaron. Kung gusto mo mahibaw anang istorya, basaha whole chapter 16 sa Numbers. Nga niingon si Aaron, pagkaigo nila o katalagman, niingon na si Moses kang Aaron, Aaron, kuhaa ang brass nga censer, butangig uling, butangig insinso, idagan dito sa mga Israelites. Paasuhi silang tanan dito para mohunong ang katalagman. Bugaw na siya sa katalagman, bugaw na siya sa mga gitawag nato bitaw mga dautan nga hangin. Ah, may pay mga karaan hibaw pa. Ah. Karon nga hibaw ta ana, ato pa na balikon. Oy, gi-upgrade na na sa Holy Spirit kanang insinso, pero karon giingnan ko sa kamigo. Ayaw anang katul, pastor. Gusto jud kag pambugaw sa lamok. Nga mawa gyud insinso ra pastor. Ha, ko ha insinso. Ah, wa gyud magpakita, pastor oy. Siya na, adias likod, pastor. Baligya niya. Adias likod. Tag 50, pastor. Usa ka bugkos. Ingko, lugawa, daghana, dagda, ni insinso, eh. Anong makaingon ta ba? Sa literal, ha? Literal, no? So, muna siya, ang gamitan na na, brass at tos gawas. Pag golden, arides, holy place, o holy police. Nang balik ta sa insinso, na mao ang mga pag-ampo na to. Insinso. Unsa ng insinso? Spiritually, imong mga pag-ampo, akong mga pag-ampo, atong mga pag-ampo. Okay, ato pag yung tanaw, unsa ni insinso, balik o basag, balik. 141 verse 2. Balik ka sa English day, human balik, papasa ito sa Binisaya. 141. So, di lang kay prayer, ha? Hello? Dili lang kay pag-ampo ang insinso, kundili it speaks of our personal worship. Binayaw. Binayaw nga kamot. Palo ko basas, Binisaya. Itungkod lang akong pag-ampo kung nandang sa tubangan mo. Ingon sa insinso. Itungkod lang akong pag-ampo kung nandang sa tubangan mo. Ingon na insinso. Maura, diharap ko ito. Okay, sa imo ha. Pagbayaw na. Nawala ang akong pag-ampo. Ingon sa insinso. Ang akong binayaw ng mga kamot. Ingon na halat. Panahon sa pagbiyo. Ang akong mga binayaw nga kamot. Maingon nga halad. Si pasabutan ng halad. Worship. Sa ito pa, ang insinso, nagsimbolo na siya sa Bible o kunsa? Prayer and worship. Okay, lain pag yun. Lain ebidensya. Revelation chapter 8, verse 3 and 4. Okay, tanawa. Palihok ko tanaw sa yung Bible. Revelation chapter 8, verse 3 and 4. Hinahinay lang ta, ha? Pero masabtan yun. Palihok kong basa sa imo, Haster. O, miabot ang lain nga manlunda, nga mitindog sa tubangan sa halaran, nga may usa ka insensaryo nga bulawan, o gihatagan siya sa daghang insinso. Aron iyang idugang paghalad sa mga pag-ampo sa tanang mga balaan sa halaran, nga bulawan, nga anaa sa atubangan sa trono. Kwatro, o ang aso sa insinso nag-utbo, gikan sa kamot sa manlunda, sa atubangan sa Diyos, uban sa mga pag-ampo sa mga balaan. Okay, palik ko basa sa English, Ana Rose? Another angel who had a golden censer came
at the altar. He was given much incense to offer with the prayers of all God's people on the golden altar in front of the throne. 4. The smoke of the incense together with the prayer of God's people went up before God from the angel's hand. 5. Dali lang. See? Di lang kay prayer, dili lang kay worship. Unsa man ang ikatulo? Intercession. So what do you mean by incense sa Bible? Prayer, worship, o intercession. Mauna siya insinso. Kung kumplito ka ng tulo, wagoy panuway, o COVID muduol si imo ha. Ano man? Gadaladalam kag aso. Ha? Gasigin mo kag labang-labang sa aso ngayong gina. So, unsa man? Unsa may tawag mo ng COVID? Di ba katalagman? Yes. O insinso rin katapat, anak. Hello? Insinso ra. Unsa ang insinso? Prayer, worship, intercession. Unsa ang insinso? Now, sunod po tanan na. Unsa ang insinso? Prayer, worship, intercession. So, ano na ka-importante day ang prayer, insinso day na. Sabihan, no? Silas Moses sa Old Testament, silas Aaron, pagdaghan gani kay tanga ang kamingawan, nadaghan kay bitin, mga pari, magdaan na nato nga brass nga sincere, magpaaso. Huwag mag-itanga mo doola ng baho sa insinso, bitin. Huwag mo doola na. May baho mo na sa bitin, o sa tanga, sa mga ok-ok diha, o mga lamok, o uban pa. Baho mo na sa ilahan ng insinso. Pero sa Ginoo, humot kayo na. Huwag mo niyo mga ison. So yun na nag-importanteng insinso ha? Karon, nalamdagan taon sa kanindot ang insinso. Pero kasagara na to. Wala tayong butanganan. O na'y problema na heron kayo, wala tayong butanganan. Ha? O ato ni kumplitohon. O niya ang butanganan mo, ito isgutan rumbuntag. Kay kuha kay butanganan, wala niya po kayo mahimo, anak. Wa kay mahimo gihapon mao nang way tubag imong prayer kay wa makibutanganan. Ngano way tubag imong prayer? Wa kay butanganan. Ikaduha, ngano walay tubag imong prayer? Wa makakailang kinsa ka. Usbon ako. Kung di ka kaila, kinsa ka, wa say tubag imong prayer. Pastor, unsa pastor kung di ko kaila sa akong galingon, way tubag akong prayer? Oh, wa, way effect. Ngano man? Huwag ka kailakin sa ka. Unsa may akong ilhon dai pastor para matubag akong pag-ampo. Ayaw kalimot nga ang pasudlon sa holy place o holy of holies. Pari ra. Di gani ka kamata o kaamgo nga pari ka. Sumala sa itong gihisgutan atong naging Domingo sa Revelation chapter 4. Pari ray makalingkod sa trono. Ayaw yung kalimot anak. Dili man ordinaryong tao ang mubit-bit anang insinso. Pari man. Pari ang mubit-bit anang. Kung di ka kamata, o makaamgo, o makahibaw, na ikaw ako, part sa royal priesthood, 2 Peter, 1 Peter, chapter 2, verse 5, you are not qualified to offer incense. Alin kung basa ragos yung Biblia? O, sali pa kong padayon ha. Pakit-on lang tamo. Unsa ni ka-importante nindo ha. Kung maghisgot ang insinso. Unsa ang importante kini duha kabutang? Golden altar o kining imong identity nga pagkapare. Palikog basa sa Bible. 1 Peter chapter 2 verse 5. Ang qualified mo offer of spiritual sacrifices ang pari ra. Ngayon sa may Exultis Bible. Balikag basa. Bisaya. Balik ubasas pinisaya. Panoon ka mo ingon nga mga batong buhay o ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukot sa espirituhanon. Templo din magkalagat ka mo ingon nga balaan mga pari na maghalat sa espirituhanon o magpapahimuot. Maghalat na ito sa Diyos. Inati ka ni Jesu Kristo
sacrifice, pare. And we should know that you and I are part of the royal priesthood of God. Hindi wa man ko magwali, pastor, pare dai ko. Oh, bisag wa ka magwali, pare ka. Pari ka sa imong balay. Pari ka sa imong pamilya. Ikay mag-leader niya. Kung ang imong bana wala pa mapari, ikaw babay, pari ka. Madri. Madri ko na yung madino. Madri ka. Wow, paman mapari ang imong bana, di ikaw madri lang sa ka. So, again, balikon ako. Unsay trabaho sa pari? Duhay ministry sa pari. Balikon ako itong gisiyen ako ninyo last Sunday. Duhay ministry sa pari. Ministry unto the Lord o ministry sa katawhan. Kung gusto mo makakita unsay ministry sa pari, tanawang kinabuhi ni Aaron o tanawang kinabuhi ni Moses. Pag maghisgot ang pagkapari, ako na lang sumadaho na. Laini nga topic, mga igsoon, ato laning agianron, di lang ako ni sa Italy. Ang number one gyud nga trademark sa pari is intercession. Intercession. Unsay pasabot ang intercession, pastor? Kanang imong iampo ang imong bana, asawa, mga anak, kaliwat nimo, mga tao sa imong palibot, ikay mudupa nila atubangan sa Ginoo. Ikay mangay pasaylo para nila dito sa Ginoo. Dili nimo sila pakumpisalon sa imo, ha? Kay dili na mao. Imong iampo sa Ginoo. Ginoo. Pasayloa sila. Kibaw ba mo unsa ka power ng kibaw ba mo unsa ka importante ang pagpangayog pasaylo? By forgiveness, we access universal dominion. Balikon ako. By forgiveness, we access universal dominion. By forgiveness, we access universal authority, universal power, we access wisdom, we access grace. Ngano man, kanang forgiveness, balaan kay na, nga di gyud na mahimo sa tao, nga unsa man. Di gyud na mahimo sa tao, nga wala kailas Ginoo. Naputol ang naminaw, mga igsoon, na inaminaw na to. Dili na siya tanaw, ha? When we talk about forgiveness, balaanon kay na siya nga buhat, nga di na mabuhat og usa ka tawo, nga dili mahatagan og grasya sa Ginoo. Ngano man ang pagpasaylo, lisod kay na sa tawo kung dili siya tagaa grasya sa Ginoo. Usa na grasya, balikon ako, divine ability. So, simple na kayo ng pasaylo, pero unsay gibuhat ni Jesus sa cross? Father, forgive them for they do not know what they are doing. Mangayo na gani kag pasaylo sa sala sa uban, nagpasabot na ang imong ranggo. Dako-dako. Mamuingon pag gani ka, ah! Di na siya matabang, pastor. Wa na siya ayo. Nagpaila na nga ikaw, parehas ra ranggo niya. Pariha ka granggo niya, wa kay power, powerless Christian ka, wa kay authority, wa kay dominion, wa kay wisdom, wa kay grace. Ngano man? Ah, di na matabang, pastor, pero muingon ka Ginoo. Pasaylo ako igsoon. Ngano man? Unsa may tawag na to na secular? Ba mo kung si tawagan na secular? Command responsibility. Brigadier commander ka, company commander ka sa Osaka batalyon ng army. Imong tawo nimo, tulog ka buok nagpabadlong. Dili man na sila mo yung mga tubang dito sa imong labaw. Ang mga tubang dito sa imong labaw, ikaw. Unsay sa imong tawo, imo nang umumon dito sa babaw. Ikay mga ipasaylo na dito. Nagpasabot na, the moment mga nagani kang pasaylo, para sa imong bana, para sa imong anak, para sa imong asawa, para sa mga tao nga nasa imong palibot, para sa atong syudad, mangay na kang pasaylo, para sa atong probinsya, para sa tibok Pilipinas. Kung mangayo na gani kang pasaylo, Lord, pasaylo ah, among panggobyerno. E daghan nila, wakibaw sa ilang gibuha, pasaylo ah, me.
pasaylo aming tanan. Kuyaw na kay kagi-access ara. Ngano man? Ya tubang kas Ginoo nga maoy imong labaw. Parihas ni Moses sa dihang niingon ang Dios, padaplin Moses kay patyon ko na sila tanan. Pagpabadlong sa Israelites, niingon ang Dios ay Moses, padaplin Moses. Kay lamyon ko na si palamoy ko na sila sa yuta. Unsa sulti Moses? Ako lay patya Ginoo, ay lani sila. Kun di ka kapasaylo nila Ginoo, ako lay patya. Grabe no? Grabe no? Kita mo ng kasing-kasing pare. Muna'y kasing-kasing sa usa ka intercessor. Kung naana ni mong klases pag-ampo, kaya ka ng pag-ampo, nga nagsige pa ganit kag-ampo sa imong kaugalingon, di pa na pare. Kanang klases pag-ampo, wa pa na'y aso. Kung kaniadto mga siguro nag-aso, karun, abo na. Hello? Wa na'y aso. Imbis ang aso ni mo, panong sa mabaw, kanta na lang kag, when the smoke is going down. Kanta na lang kag, the smoke is going down. Gano man, it's no longer going up. Ikita niyo mga igsoon? Intercession, simple na kayo na. Giwali na sa outer court, giwali na sa holy place, pero kita'y pawalihon, ana, lahi ang dimension sa atong preaching when we talk about intercession. Kung mag-intercede gani ka sa Pilipinas, mag-intercede ka sa imong anak, sa imong mga pag-umangkon, kaliwat nimo tanan-tanan. Nagpasabot na, taas-taas na kagranggo. Kung taas-taas kagranggo, nagpasabot na, nga naa kay wisdom. Naa kay understanding, naa kay knowledge, naa kay nagpuyo ka sa status gracia, nagpuyo ka sa state of dominion, ang imong words na'y power. See, kita ninyo mga igsoon? Nagpasabot na nga pari ka nga naglingkod sa trono. Ay, kalimutan, ang naglingkod sa trono, elders. So, mga elders? Matured people. Ay, kalimut nga naglingkod sa trono, overcomer. Ayaw sa kalimut, Revelation 20, verses 4, 5, and 6, ang naglingkod sa trono, pari. Ang pari, compassionate. Pag naapagani kay kinaiya nga muingon ka nga, Dad, Mayra, di ka baan? Dili pa na pari. Dili pa na pari, mga igsoon. Ha? Di pa na pari. Kuwangan pa na sa seminar. Ha? Kuhag siya. Dili rong seminar ron. Tika. Seminar sa dito ni Aaron. Dili na siya pari. So nakita niyo yun sa kaimportante. Now, balik ta. Di ta magdugay diha. Okay. Incense is prayer. Worship and intercession. Wala ka din na intercession, dili na kumpleto imong insenso. Ha? Dili na kumpleto nga insenso. Basing asura na sa bunot. Ano man? Wa ba intercession? Pero kanang asus bunot, bubugaw biya na mga kuano, bubugaw mga lamok. Lamok na ibugawon, ana. Kung namatingala ka, Lord, ay lamok na may nawa sa mga pagampo. Klaro ang mayo, basi bunot rin mong kipaaso. Hello? Klaro? Padayon ta? Okay. Prayer, personal worship, intercession. Ang Pilipinas rung panahuna na kinahanglag intercession. Atong local government na kinahanglag intercession, labaw sa tanan ang imong igsuon nga naigipang overcome na kinahanglag intercession. Unahon na to atong tagtungod, atong kaliwat, atong mga igsuon as Ginoo, unahon na itong intercede. Muna, sa mga tao nga nakasabot o unsay intercession, kanang mga tao nga nakasabot o intercession, sultian ta mo, wala gyud tao nga naka-flows anointing. Ngayon, istorya na ko bahay intercession. Wala kasabot. Kasagaran sa nag-flow sa anointing sa Holy Spirit, nakasabot o unsay intercession. O kanang mga tawhana, kasagaran intercessor. Kung ano yung wagzor? Now, balik ta. Nga nung way tubag imong pag-ampo? Wa may butanganan.
walay butanganan sa golden censer nga mao ang golden altar. Ikaduha, nga walay tubag sa imong pagampo, wa man kakaila kinsa ka. Nga pari man day ka, ikaw ako, pari man day. Kuha ko niyo mga igsoon. Now, atong balikon pa. Unsa ka importante ang insinso? Balikon ako. Unsa ang insinso? Prayer, worship, o intercession. Pero unsa man yung ka-importante ang kining insinso? Grabe ka-importante. Balikon ablis yung Bible. Leviticus chapter 16, verse 12 and 13. Dili makumplito ang ato ang message sa golden altar kung dili nato i-stress ang importance sa incense, mga igsoon. Okay. Leviticus chapter 16 verse 12 and 13. Palihog ko basa. Okay, palikog basa, 13 na na, right? 12 and 13 na basa na nimo. Okay, kinsay na kauna, palikog basa, Leviticus chapter 16, verse 12 and 13. Palikog basa. Kung siya magagkuha o insinso na puno sa mga bata sa kalayong ikan sa halaman sa tumata ni Yuba, kung sa iya makahakop sa insinso na mahumot na pinulkog na pinulkog, kung iya magalat ng kinis sa sunog sa tabir, kung ikabutan niya ang insinso sa babaw sa kalayong sa tumata ni Yuba, alam na pangalot sa insinso, magatabong sa halaman sa pagpasunod. See? Yun anak ka importante ang insinso. Now again, sa ako nagikaingon sa sinugdanan nga naay mga topics diri nga dili pa panahon nga ato i-discuss. Okay, ano ini siya? Kung imong tan-aon gyud verse by verse ang Exodus 30 verse 1 up to 7. Imong makita nga ang golden altar ha, naa sa holy place. Naa sa holy place. So, nagpasabot na siya nga ordinary days ha, ordinaryo nga adlaw, ang kanang golden altar naara na sa holy place. Okay, nakuha ko ninyo? Unsa man ang holy place? Pentecost. Passover, Pentecost, Bulis. Okay, lahi sa da nga topic. Di na namoy topic na turun, pero masabta na ninyo. Mabot from time to time. Okay, ang golden altar na sa holy place. Pero kausa sa katuig ha, kanang golden altar, kausa sa katuig, ibalhi na sa Holy of Holies. Pagbalhi na sa Holy of Holies, ang makabalhi na ana, high priest ra makabalhi na ana. Nya, karon ibalhi na. Giinstruksyonan sa Dios si Moses ug si Aaron nga inigsod ni mo sa Holy of Holies, butang ni mong golden censer, ibabaw sa golden altar, unya magdala kag insinso. Sa gisulti niya, palikog basa, Tracy, palikog. Palikog basa, ragod ba? Binisaya. Dusi, Tracy. Kung siya magagawa sa insinso, kung siya magagawa o insinso, magbuno sa mga baka sa kalayo, ikan sa halaran sa tubakan ni Yuba, kung sa iya magkahakop sa insinso, na mahumot, na pinulpog, na pino, kung iyo magkananong kini, na sunod sa tabin. Kung ikabotang niya ang insinso sa ibabaw sa kalayo sa tubangan ni Yuba, aron ang panganong sa insinso magatabong sa halaran sa pagkasigulit, nga ana sa ibabaw sa pagkumatuod, aron dili siya mamatay. Ignota, tanawa, ang insinso gibobo sa nagkayo nga baga. Pagbutang ni mo si insinsos baga nga nagkayo, ni produce ang aso. Ang gisultis Bible, pag aso ng mga igsoon, nahimong panganod. Ni tabon dito sa Ark of the Covenant. Kaya kung dili mo tabon ang aso, kung gamay ra ang aso, unya dili mo tabon dito sa Ark of the Covenant, ang pari mamatay. Matay pari.
una kaning adto mga igsoon kanang mga pari nga manood sa holy place o sa holy bullies na kiling-kiling ang tiil na magkiling-kiling ba unya maminaw ng iyang mga sakop nga mga pari nga mga kana bitaw kung sa ngana na iyang mga batos ba o mga nangiskwila pa pagkapari maminaw na sila kung ang ilang busing nila nagtingog pa bang tiil. Pagka, ah, nagtingog pa. Pre, sa mga pre, nagtingog pa tiil ni busing. Oh, nagtingog pa. Tingog sa naman. Pre, naman ni butong kalit, pre. So, paminawag na pa ba'y nagkiling-kiling? Hala, pre, wala na nagkiling-kiling, pre. Birahan na ng PC, pre. Pag bira nila, patay ng pare. Nga naman, ang pare, kurap man. Patay ka, kurap ka. Patay yung kaiksuni mo dito. Ha? Kung naa kay korupsyon, pari ka, naninda kay droga, human ka, pari ka, nga niduwa kag smuggling, bisan lang bakak-bakak, biraho na lang ang PC, nga naman, nibuto naman ganito suod, namatay na patay na, namatay na pari, so literal na siya, ha? Dili na siya, spiritual, dili na siya, dili na siya unsay nga na mo'y mensahe karon. Lahi sa na siya nga mensahe. Basta nga akong point is mo ni. Kung ang aso sa insinso, dili mo tabon sa, ang panganod sa insinso, dili mo tabon sa Ark of the Covenant, ang pari nga nag-minister to suod patay. Nagpasabot na, nga naay wala pa niya nga matapos o mapasaylui, wala mapasaylui nga mga sa iyang kinasuluran. Nabalik ko na ko, unsa ka importante ang insinso? Importante kayo. Ano man? Kaya kung di na mo tabon din to, ang panganod, nagiproducing siya, di ka din mo tabon sa Ark of the Covenant, patay ka. No, karon pastor, mura kuwang pa man na pastor, unsa man yung ka-importante ang insinso? Balik ko basa sa inyong Bible, Leviticus chapter 16, verse 2. Balik ko basa sa English, for I will appear in the cloud. Palihog ko ba sa Binisaya? Og si Hilma ninyong ka Moises, ina siya mo nga ang imong itsuro na ati nga nasa tanan na panahong dili siya magsunod sa dapit nga balaan, kasunod sa tapin sa tubangan sa laran, sa pagpasikuli nga ana sa ibabaw sa angka, aron dili siya mamatay, kay ako mo tumla liha sa panganon sa ibabaw sa laran, sa pagpasikuli. Sa naman, mauna, unsa ka importante ang panganod nga giproduce sa insinso? Unsa gisultis Bible? Mutunga siya diha sa panganod. Sa English ana, for God will appear in the cloud. Basahag may Bible, Leviticus chapter 16 verse 2. God will appear in the cloud. Nganong wala naman tay encounter sa Ginoo? Ngano? Wala may panganod. Kuha mo ninyo mga igsoon. Kung walay panganod nga na-produce sa insinso, balikon ako, kung walay panganod nga na-produce sa insinso, God cannot appear. Walay manifestation sa Dios sa imong kinabuhi. Walay manifestation sa Dios sa imong pamilya. Mauna nag-depression ka. Mauna nang-load ka. Nga naman, wa na may aso. Unsa na malay nahibilin, pastor? Uling nga naabo. Tingala ka, kaniadto namang ko encounters Ginoo, pastor. Oh, kaniadto na. Karon wa naman. Unsa man ning encounters Ginoo, pastor? Kada adlaw. We need to encounter God every day. Tanawa ang Exodus 30 verse 1 to 10. Ang pari musod permanente sa holy place. Magpasiga sa 7 golden lampstand, buntag o gabi. Magbutang og insinso sa golden censer, buntag o gabi. Ngano man para naa ang Dios sa imong kinabuhi. Di gani ka kamao mo ampo. Di gani ka kamao mo worship. Di gani ka kamao mo intercede.
wala gyud aso. O sige man kung paaso, pastor. O siguro ah, na makay butanganan. Hello. Kay kuwa kay butanganan na, sa amo na nimo ron. Ba siguro yon ang imong PC nimo kay ni kagul ko wala ni tingog ditong kiling-kiling kay ni sud ang pare ditong way seminar. Pag musud ka suli bulis. Pare ka nga wa kay seminar, patay ka. Naga strictong Old Testament mga igsoon. Muna sa Holy of Holies, ang ordinaryong pari, di po mapatakag so dito. Kapasig mo, una ito ilang katapusan. Kuha ko ninyo. Nasabda ninyo unsa ka importante ang cloud? Unsa gisulti? Unsa gisulti sa Leviticus chapter 16 verse 2? For I, God, will appear in the cloud. Appear sa cloud. Tunga sa panganod. Nabalik ta. Oh, nakita ninyo unsa ka importante ang insinso ha? Iyon ana ka importante ang insinso. Ayaw kalimot. Nga nagbuhat ani nga seremonyas pare. Karon, since we are the temple of God or tabernacle of God, kita ang tabernacle of God, kita ang temple of God. Sa ato pa, kini mao ni outer court, imong kalag maong holy place, ang imong espiritu maong holy holies. Sa sud nimo kinahanglan pandayo nato buhato nato ang gitawag natog golden altar. Ato nang pandayo na ipapanday ta na sa Holy Spirit ng golden altar. Ngano man dili ka pwede mo offer of prayer kung wala kay golden altar. Unsam nang golden altar? Okay, compose of unsa? Kahoy o bulawan? What do you mean by gold? Unsay kahulugan sa gold sa Bible? Bawa mo unsay kahulugan sa gold sa Bible? Ato lang ni paspasana. Bawa mo unsay kahulugan sa gold sa Bible? It speaks of the nature and character of God. Likon ako. Unsang gold sa Bible? Character and nature of God. Unsang kahoy sa Bible? Naghisgot ni og nagkahulugan ni sa imuha o sa ako ang pagkatawhanon. Imuha o ako ang pagkatawhanon. O sa Isultis Bible, mga igsoon, ang kahoy, taboni o bulawan. Grabe, no? Ang kahoy, tabunan o bulawan. Sa ato pa, di na makita ang kahoy. Ang bulawan na lang. Muna instruction na, ang kahoy, tabunan o bulawan. Ang imong pagkatawhanon, ang akong pagkatawhanon, gitabunan sa bulawan. Unsa bulawan? Kinaiya, nature, o character sa Dios mismo. Nakuha mo niyo mga igsoon? Verse 9. Unsa gisultis verse 9? Sa Exodus 30. Verse 9. You shall offer no strange fire. Pero sa di pa ta mo discuss ana, na ko nalimtan dai share sa inyo ha. Balik ta. Unsa ang kahoy? Tabunan og bulawan. Gano unsa man ning kahoy? Ang imuha ni og ako ang pagkatawhanon. Unsa ang gold? Gold means saman. Or gold symbolizes the nature and the character of God. Karon aligre kayo kay tanawa ninyo ha, nailawom din nga kamatuuran nga nagtago-tago diri, nga nindot kay tanan. Ang instruction sa Dios kang Aaron o kang Moses, nga gamito nilang kahoy, kahoy is kamingawan. Kahoy is kamingawan. Dili ordinaryo nga kahoy ha, kung dili kahoy is kamingawan. Pero when we talk about quality, wagi quality ng kahoy yan ha. Nga naman, akasya man. Sa ilang panahon, ang sikat nga kahoy sa ilang panahon, ha? Take note, ha? Ang sikat nga kahoy sa ilang panahon, cedars of Lebanon. Kana, mahalon kayo ng mga kahoy. Unsa pa ilain? Fair trees sa Lebanon. Mga mahalon nga kahoy. Pero muingot ka diri, kawa ning kahoya, ang kahoy hindi pagamit sa Ginoo. Akasya man. Pero take note, ang akasya,
Di po doon ni radio nga kapi, pati lagi kayo, pero matingala ka, akasya, moray na buhis kami ngawan. Nga no? Wa naman siya magsaliksuan. Kanang dagko kayo ng mga kahoy? Nga bisan pag maghuaw o tagtulo kabuan, di yun mga laya? Wa na magsaliksuan. Ang mga ugat ana, mga igsoon, tuwa na dito nagsupsok o tubig sa tubod sa Ilawang Siyuta. Giputol ang akasya. Si pasabutan ang giputol ang akasya. Giputol siya sa iyang natural. Ano siya natural? Natural nga source sa iyahang pagkakahoy. Giputlan ka sa imong natural source. Gipiangan ka. At tungunan ang kay trabaho. Dako kay kag income. Putlan ka. Ano man, gamito naman ka sa Ginoo. Giputol ka, gikan sa imuhang natural source of water. Putol. Yan, nakaligri ni Akasya sa ako nang gikaingon. Ordinaryo rang kahoy. Si pasabutan ang ordinaryo rang kahoy. Ba mo kung si pasabutan ang mga igsoon? Dili ang Dios wala magkinahanglag PhD, wala magkinahanglag masters, wala magkinahanglan og tawo nga nakahuman og naglutod-lutod nga kurso. Wala. Nangita ang Dios mga igsoon og tawo. Unsa man available para gamito niya. Sabi bitaw muhila ka ba, moingon ka. Lord, dili man ko angayan nga imong gamiton kay wa man ko'y grado. Nga nung daig na kay grado, ang ayan ka? Hello? Bintaha ko na kay grado. Bintaha, dakog, dakog advantage. Pero, mao na akong pangunta na, nga nung daig, huingon ka, Lord, wa mo ko'y grado. Nga nung daig na kay grado, qualified ka? Dili ang imong grado, mo'y nakapahimo ni mong qualified gagamiton kas Ginoo. Kundili ang imong kasing-kasing nga walay hambog o garbo. Amen. Mauna siya'y gamiton sa Ginoo. Naaman po yung mga way grado nga, oh, Ginoo, gamit ako, kaya ko'y grado ng hambog po. Na, di po na mao. Na, daghan na naroon. Daghan kayo. Pag makakita gani sila, mga edukado, di maminaw. Kaya moingon sila, ah, di may maminaw ang edukado. Kaya ang gipang gamit sa Ginoo, way grado. Na, kandidades na Ginoo ni. Oh. Really na mao ang kasing-kasing nimo nga walay garbo o walay hambog maunay gipangita sa Ginoo kasing-kasing nga gustong magpagamit sa Holy Spirit. Amen. So karon, paminaw ang kanang akasya tama na siya gitawag na to panit. Ngayon, panit ra ba sa akasya? Baga kayo. Pagka kayo nagpanit akas siya, niya, gagansang-gansang pa. Batik kayo tanawon, gansang-gansang ba? Ano, sige kung pamalando ba? Unsa may purpose sa bark? Bark, unsa may purpose sa, unsa may purpose aning thorny barks, tunukon nga, gansang-gansangon nga panit. Kabaw, magunsa rin na? Para ilahang natural protection. So kita, sawa pata fully makailas Ginoo, natay gitawag na itong natural protection. Nga, insulto hunta, poke! Imbis, love your enemies! Tigbas your enemy na dito. Ay, tigbas your enemy. So, natay natural protection. Kanang imong natural protection, igsoon, sultian ta mo. Kung gusto kag answered prayer, gusto ka nga naagyo aso mga igsoon nga mutunga ang Dios sa imong kinabuhi. Kanang imong kinaiya nga isog kayo. Kanang imong kinaiya nga modipinsa gyud. I-surrender gyud sa Ginoo. Surrender na lang sa Holy Spirit. Pag moingon ang Holy Spirit nimo, arestado ka. Lord, di ako Ginoo. Pusasin ako. Ayaw dagan. Kay budagan kag musukol ka, budakop nimo, bukbukon pa ka. Ano man, nagandagan ka ha? Imuming hago-hago ha? Dire ka, luniton kag mais pulis, pastrukon kag kalit. Mintaha na lang ang usahin nga na narabay ubang pulis, andunggan may guru yun.
kinindunggan gamay ra kay di pero mo ni gunitan ya guruyon ka mo kuyog yo ka alaman kuyog ka ay kasakit kuyog ka ay ha oh na yung mga pulis ka kung nadunggan mga iksong na dili kamot ni rahon dunggan italuya ni mong dunggan yung guruyon mo kag baboy gibiran dunggan so again balikon ako kanang imuhang gi-consider nga natural protection God will strip it off. Kanang imong gisaligan financially, God will strip it off. Kanang imong kaisog, God will strip it off. Kanang imong pagkaluuran, God will strip it off. Kanang imong pagkamag-iwaw ngawa sa lugar, God will strip it off. Ngano man, unsa may purpose? God will overlay it with gold. Tabunan kaniyang bulawan, ngano man? The nature of God. Maunay imong protection. Grabe, no? The nature of God will be your protection. Ay, mong kalimuta, unsa ang wood naghisgot na sa imuha o ako ang pagkatawhanon. Unsa ni gold naghisgot ni siya sa kinaiya sa Dios. Unsa gibuhat des Exodus 30, ang kahoy nga maong akasya, nga baga kay panit, gipanitan. Para unsa man? Para tabunan o bulawan. God, His nature and His character, mao'y nahimo nimong protection. The realization of God's omnipotence. Ay, gyud mo kalimot ha? Again, mauni, the realization of God's omnipotence, that is our only protection. The realization that there is only one power. Anong one power man, pastor? Kay kanang omnipotence, gitawag na sa Binisaya og labawng makagagahom. Sa English, ana, all powerful. Walay laing gahom, kundili gahom ra sa Dios. So, in other words, when we realize that there is only one power, when we realize that there is only one mind, when we realize that there is only one presence, ang imong pagkakahoy, gilamoy nas bulawan. Come on, you ways on. Di na gani ka mo tanaw tao. Kung ang imong pananaw sa tao, wala na gani bugo bright, bright na gani tanan. Kana, nakasabot ka kung sa'y omniscience. Ang pagka-all-knowing sa Ginoo. See, kita mo mga isa, unsa ka importante ng characters, Ginoo, character of God. Unsa characters, Ginoo? Omnipotent. All-powerful. One power. Ay mo kalimot ha? One power. Omnipotent, omniscience, all-knowing mind. Kanang all-knowing mind, balikon ako ha, kanang gitawag na itong all-knowing mind, which is the mind of Christ, naana sa ako ha, naapod sa inyo. Wala lang ma-realize. Muna mo ingon ka nga, ano man ako isuon? Ay, limitado man kayo yung kahibalo. Dili na siya bugo. Again, balikon ako, walay bugo at tubangan sa Ginoo. Pero nga naman, nga limitado man ang kahibalo sa akong usa ka igsoon, pastor, wala pa niya ma-realize ang gitawag na to, mind of Christ. Wala pa ma-unlock ang iyang true potential nga natago sa sud. See? When that true potential sa sud niya, kana nga potential sa sud niya, kung ma-reveal na, ma-realize na, walay bugo. Tanan, bright. Ngano man, the truth is there is only one life and there is only one mind. Usaray kinabuhi o usaray huna-huna. Kung kana nga huna-huna, mao ang huna-huna ni Kristo. There is only one presence. Why presence? Pano why? Presence si Tanas Ginoo. Ha? Ako, kung naa mga niko problema, maurigin akong problema, sorry yung kayo, di ko mo to o presensya sa pano why ba? Bisang asa ko, ang akong ituhan, presensya sa Ginoo. Unsing Sultan David? Bisa paghimo pa kong higdaanan dito sa impirno, naa ka. Sa yunan ka na. Bisan dito sa impirno, naa ang Diyos. So, unsa may na-experience si David dito? Presensya sa impirno o presensya sa Ginoo? We need to realize God's presence. The moment we consciously realize God's presence, God is everywhere. Naa siya sa imong kinabuhi, sa tanang dapit. Sa imo harapon. Sa uban, wala. Nga naman, wala ba sila ka-realize? Muna mingon ko, God is only omnipotent
to where he is realized. Omnipotent lang siya to where he is realized. Omniscient siya, omnipresent siya to where he is realized. Kung naka-realize ka, naka-amgo ka, gi-practice nimo pirmi ang presensya sa Ginoo. Lord, salamat sa imong presensya. O si sekreto, akong gi-share ninyo last Sunday, ang key ani is awareness. 200 years ago, ang tao dili aware sa electricity. So, kadi man siya aware sa electricity, wa niya makuha o maimbento ang mga inventions nga unsa man nga nagamit og electricity because man is not aware what electricity is. Sa diyang na-aware na ang tao sa electricity, ni gawas sa suga, ni gawas sa electric pan, tanan, daghana kay nagawas. The moment we become aware of God's indwelling presence, ma-aware gani ka, conscious ka, sa presensya sa Ginoo nga nag-uban ni mo pirmi, magkabinipisyo ka na. Ako, dili ko exempted ani na yung mga panahon mga igsoon nga maghilak ko sa Ginoo. Muingon ka sa imong kaugalingon, Lord, asa ko, asa ka? Kana nga mga pag-ampo? Naagyanan ako ba? Pero unsa ang klasya sa pag-ampo? That kind of prayer is a denial of God's omnipresence. Nakuha ko ninyo? Amen. Sa diyang mag-ampo ko sa Ginoo, Lord, asa ka? Ubanin ko Ginoo, conscious kay ka, ubanin ko Ginoo. That kind of prayer is a denial of God's omnipresence. Kini pong imong kinabuhi, nga na problema ka sa sakit. Sige kang paminaw, COVID, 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 COVID. The moment you believe COVID, it is a denial of God's omnipotence. Denial na sa iyang pagkagamhanan, nganuan. Kung imong kung tanaon nga ang Dios ray labaw makagagahom, tanan yun, wag yung gahom. Nakuha ko ninyo. Amen. Nasabtan ninyo mga igsoon? Amen. The moment mas trip ka sa imuhang panit nga baga kayo kubal, mga kinaiya nimo nga baga kayo, the moment matangtang na, matabun na gani kag bulawan, e nagtanaw sa tao nimo, dili na ang kahoy mo'y makitaan. Musod na gani kasportahan, dili na ka makitaan, ang portahan na lang. Matabunan ka na ganis bulawan, ang bulawan na lang makitaan. Siya pasabot ano mga igsoon. Unsay unang sikrito, kung gusto kag tubag sa pag-ampo, gusto kag tinuod yun na aso, surrender imong kinabuhi sa Ginoo. Lord, surrender ko sa imong programa. Surrender ako akong kinabuhi Ginoo sa imong programa. O ayaw kalimot mga igsoon, nga ang training sa Ginoo, tangtangon ang imuhang civilian mentality, tangtangon ang imuhang pagkaritubado og ulo, ngano man gusto sa Holy Spirit nga inigkaman sa Holy Spirit, wa kay laing tingog tumanong kundi ang iyahang tingog. Mauna kanina imong kinabuhi mga isun, kung ang imong gi-desire, balikon ako alas katapusan, kung ang imong gipangandoy sa imong suod, kung imong tuaw Ginoo, madayag ka sa akong kinabuhi. Ang imong gihilak diha mga igsoon, nga ang imong pagkatawhanon lamyon sa bulawan nga naa sa suod nimo. Ha? Ang may kamatayon pagalamyon sa may kinabuhi, kung ang imong pagkatawhanon kauno na gani, tabo na gani sa bulawan, nagpasabot na mga igsoon nga ang golden altar of incense naa na sa suod nimo. Kung naa na ang golden altar of incense sa suod nimo, naa na kay kapatungan sa gitawag nato golden censer nga napuno og burning coals. Kung naan ang burning coals sa golden censer, nagipatong ni mos golden altar, andam na ka, mubutag insinso dito mga isod, gadawaton sa Ginoo. Ano man, verse 9 ha, di na nato ni take up, one of these days, ato na iskas. Na ay mga pari, nga nangamatay da, Leviticus chapter 10, verse 1 and 2, Numbers chapter 16, ano man, unsay gisulti da, they offer strange fire before the Lord. Nag-offer sila strange fire. Kana strange fire? I-define ko na nato. Next meeting, ano? Ugun sa kanus at patugutan sa Ginoo nga ito nang i-discuss ubalik. Basta ang ako lang pahinumdum sa inyo mga igsoon, mauni.
siguro ah. Atong siguroon. Nga na-establish ang golden altar sa sunat. Kaya kung naa ang golden altar nimo na-establish nimo sa sulod, o gitugutan nimo Holy Spirit nga mamuhat sa imong kinabuhi, e di man ka pwede ikay mo tangtang mga iksoon sa panit. Di man pwede nga ikay mo tangtang sa panit. So muna, musurrender ka niya. Pag musurrender ka niya, matingala ka, ano man ni Ginooy? Murang o gipanit-panitan. O, pinanitay ka na niya. Ha? Pinanitay na niya. Muna, panita na gani ka, kinahanglan, hinumdumig yun na yun, ang ato ang wali ron, ang teaching, ang yatag Holy Spirit. Uy, hala, mo dinigin yung pastor nga pinanitay, Lord, salamat kay Lord. Aron madali, pasalamatin Ginoo. Aron madali, pasalamatin Ginoo. Lord, salamat sa imong pagpanit sa ako, Ginoo. Ang sekreto ra yun mga igsoon, para ma-realize ning tanan, paubos. Wa gyud tay laing mensahe dire. Kun dili magpaubos ta nga ang kinaiya ni Kristo makita sa atong tagsa-tagsa. Amen. Nga ang maayong gawi, ang gugma ni Kristo makita sa atoa. Mao nay pinakaimportante. Amen. Manindog talas pagtapos. Father God, salamat kay sa imong favor, salamat kay sa imong grace, kay imong gipadangat kanamo. Salamat kay Father God nga ikaw